padayong kampanya batok sa iligal nga drogas dinhi sa Central Visayas tinguha sa PDEA 7 nga gawas sa pagpamino sa supply and demand sa illegal drugs, palig-unon sab sa ahensya ang ilang community-based drug rehabilitation programs kauban sa ilang mga partner agencies. Apan usa sa tunok karon sa maong buhatan, ilabi na kun dunay mga operasyon nga naglambigit og mga menor de edad mawang kakuwang sa mga pasilidad alang sa ilang rehabilitation. Mao kini ang gibutyag ni investigation agent Jonar Quaizon. Nahanglan lagi nato is that naagid unta kaning mga houses bitaw nga mo kuan nila, mo house nila. But right now manggod sa atuang probinsya, I think ang Cebu City lang ang naay CICL, sir, no? And then aside from that, wala na tay laing facility to kuan gid nila. I think mo na tong pangusgan siguro nga whenever there is minor offender atog yung dadon ngadto sa naatay place ba nga ilang dadan where they can be protected, they can be atong usbon ng ilahang kuan kay kanigong mga kabatan-una naa pa mo sila sa process nga to determine pagyud developing pa ang ilang mind ba. Giklaro hinuon ni Quaizon nga sa mga operasyon nga dunay mga bata nga malambigit, ila kini nga i-rescue og ipaubos og intervention inubanan sa Department of Social Welfare and Development Office og mususi sab sa discernment sa maong mga menor de edad nga masakpang mogamit o mamaligya og illegal drugs. Ug aron kalikayan nga malambigit ang kabatan-unan sa illegal drugs, mas gipalig-on sa maong ahensya ang ilang pag-edukar sa katawhan. Ilabi na ang kabatan-unan sa di maayong epekto sa illegal drugs pinaagi sa pagbisita sa mga tunghaan. We are increasing actually the awareness gyud when the dangers of this drug abuse, no? Kay daghan manggod nga sa mga estudyante like the pressing issues karon, grabe na ang influence sa social media, and then kinahanglan mo increase gyud ang atuang effort para i-aware nato ning mga kabatan-unan the dangers of using this illegal drugs, no, and the future nga ilang masinati kung mo involved sila niini. Gawas sa mga tunghaan, mopahigayon sab sila og drug-free workplace seminars sa mga pangpubliko ug pribadong mga kumpanya. Giawhag ni Quaizon ang tanang ahensya sa gobyerno ug mga local government units nga mahimong advocate aron mahilayo sa mga daotang binuhatan ang mga bata lakip na ang mga hamtong. Sa habig sa dakbayan sa Sugbo, gibutyag sa Executive Director sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention, Greg Rodriguez, nga mihimo sab sila og capacity building sa 80 ka barangay sa syudad nga mausay muumol og mapatuman sa ilang individual nga anti-drug intervention programs. City government manggod is we are the technical support sa 80 ka barangay. So it's more on capacity building. We want to empower all our 80 barangays to have the ownership of their community-based rehabilitation program. Taliwa hinuon sa padayong pagbantay si PDEA sa mga komunidad sa Central Visayas, giklaro ni Quaizon nga wala sila'y laing na monitor nga laing substance gawas sa mga illegal nga drogas nga na monitor na sa rehiyon sa mga katuigan sama sa marijuana, shabu ug ecstasy. This year man pod among na monitor na nawala naman pod kanang mga substances. But as of this moment, yun, wala pa gid tayo na monitor nga mga new psychoactive substances except the prevailing drugs gid no diri sa ato ang community. The three kaning marijuana, the shabu, and the ecstasy gid mo natong gina-monitor. Kini si Jane Michelle Buenaventura, PITcom intern alang sa MyTV Cebu.